kana bitay incomplete bitaw sa imong heart. Na ma-feel jud mo nga kanang kulang ka. Na kanang nagdako na lang kanis kalibutan nga kanang dili jud mo ma-feel bitaw ang kanang love sa father. Ako kanang dito sa balay kanang makita na sa ina ko si tatay bitaw ihag-hag niya si Sasa maingit yun. Baka ko na ika na dyan siguro nung pag na kay Papa kay kanang 9 times na kanang maingit ka kay kaning makaingon ka bang gusto pa na ako ma-feel bitaw nga kanang ihag ka sa imong papa, kanang mamaray ka sa imong papa, pero kanang wala dyan ako na experience. Pero ako personally grabe akong pagpasalamat sa Ginoo nga kanang nasabtan na dyan nako bitaw ang purpose ako ang kinabuhi. Kay sa una grabe makahanap ko nga Lord, piling na ko malas kay ko na tao kanang dili na ko deserve siguro mabuhi din sa kalibutan kay gano'n ikani man akong mga experience na kanang sawayan ka sa mga tao. Sa una bata pa ko grabe jud puno jud kay kong mga panglait sa tao. Ingnan ko buang daw ko, dili daw ko humanog eskwela kay mabuntisan daw ko. Pero katong na word kay kanang ang ako lang giingon sa Ginoo na Lord kana na word kay baliktaron na nimo para sa ako. Amen. Andun na nagatujud ko nga kanang nadyo bitay purpose ang Ginoo sa akong kinabuhi kay kung siguro kung wala pa'y purpose ang Ginoo sa akong kinabuhi no kay suicidal kay ko na person nga kanang nag-tempt jud kong suicide kay kanang giusan na lang jud ako una-una ba kay niana ko la Lord gikapoy na jud ko sa akong kinabuhi kay kanang dili na ba jud ako masulayan nga kanang maka-experience ko kaharuhay nga kanang piling bitaw na ko na puro na lang kasakit ako magian pero ang hinay-hinay jud kanang gipa sabot sa Ginoo sa ko mga na jud ko'y purpose sa imo ha nga ang tanan nimong kasakit nga imong nagian, mahimo na nimong inspiration para magpadayon ka sa imong pagkinabuhi. Na kanang magkakuan na po ko sa word sa Ginoo ba nga, di ba? Na dito sa panultiyon nga napatastaguan kan sa atong inahan nanay plano ang Ginoo sa ato. Mo nang kuan lang kanang unsa may atong masinatian sa atong kinabuhi karon padayon lang jud. Tama tong ingon ni Jason nga kanang bahala ginahinay basta padayon lang kay ang purpose sa Ginoo ang plano sa Ginoo kay nindot jud kaayo no nga kanang kuan. So daghan kay mga bisag ingani lang pod akong nasinatian pero daghan ang gipa-experience sa Ginoo sa kuan na mga mayong butang nga ka-eskwela ko kay sa una wala jud ko nagkuan nga maka-eskwela ko kay kanang imong mind ba kay diha lang ka kutob dili lang kataman dili na ka maka-proceed sa next level. Pero pag masabtan nimo ang plano sa Ginoo kaning kuan mahina-hinay jud nimo nga kanang ma-appreciate jud ang imong kinabuhi nga usahay kanang makaana bitaw ka na grabe ang kalisod pero ang kalisod is part jud na sa kinabuhi kay ang life kanang dili bitaw nimo ma-appreciate ang life pag dili na nimo masulayan. Pero pag once nga daghan kay kag ma-experience ang mga difficulties sa imong kinabuhi mas ma-appreciate pa nimo ang kamayo sa Ginoo kaning kuan kanang mas ma-appreciate pa nimo ang mga utang bisag gagmay man na or dagko na butang. So kana lang padayon lang jud ta para kanang nadyo purpose ang matag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. So glory and honor sa Ginoo lang jud.